Misabat og kapin sa tunga sa bilyon ka pesos ang gikinahanglan aron pagpaayo sa mga nagubang eskwelahan o mga classroom nga naigo sa bagyo dinhi sa Sugbo. Lain nga kapin 300,000 pesos ang gikinahanglan alang sa pagpaayo sa naguba sa linog. King Perez, Suginlimi. Gipahibaw ni DepEd Cebu Schools Division Superintendent Dr. Ardin Monisit nga posibleng mulanat pa og 6 ka buwan usa pa nila mapaayo ang nagubang mga classroom sa amihan ng Sugbo. Sa pagkakaron, 324 ka mga eskwelahan nga adunay kapin 1,600 ka mga nagubang classrooms. Gibana-banang mobalor og dul-an 560 milyones pesos ang kantidad sa pagpaayo niini. Wa pa kini labot sa 327 milyones pesos nga gikinahanglan sa mga nagubang classrooms sa Bagatang Sugbo nga naguba sa miaging linog. Ilang gipaabot karong buwana ang pondo gikan sa central office. Apan wala pa makompleto ang katibuk-ang report o gipaabot ang report sa mga eskwelahan didto sa lungsod sa Pilar sa Camotes Island. Hinuon mas paspas unya ang pagpaayo sa mga nagubang eskwelahan. Wala na kinahanglan na ang bidding process tungod kay ang pondo gikan sa Quick Response Fund sa DepEd. Ang gi-require sa atong DepEd Central Office is to submit the report to DepEd Central Office aron nga they can find kanang mga funds for the major repair of our building of our classrooms again. Wala mabalik sa normal ang mga klase sa apektadong mga lugar. Katunga lang sa mga tinun-an ang mibalik sa ilang pag-eskwela. Shifting sa mga klase ug pagmubo sa oras sa klase gikan sa 2 ngadto sa 1 ka oras ang gipatuman sa mga apektadong lugar. Nagpadayon usab ang Where Are You Now program sa DepEd alang sa mga wa pa makabalik nga mga estudyante. Actually, ang atong okay ra kung dili ipadala sa mga parents ang ilang mga ginikanan. Ang ato lang mahibaw-an lang nato kung ang tanan nato nga mga estudyante safe ba. Makadawat sa og 20 mil pesos ang matag apektado nga mga teachers isip tabang sa ilang buhatan. Gawa sa 500 mil pesos matag LGU alang sa pagpaayo sa mga classrooms gikan sa Kapitolyo, laing 5 milyones pesos ang ihatag sa DepEd Cebu sa 14 ka mga apektadong lungsod ug dakbayan. Apan giangkon ni Monisit nga tungod sa kagamay sa kantidad, igo lang kining magamit sa paghimo og temporaryo nga kapasilungan sa mga estudyante. Actually, wala jud tay formal nga classroom setting pa sa as of today. Ang ato the usual attendance check, then ang atong debriefing, talking about what happened during the super typhoon and putting science into it. King Perez, News 5. Gipaundang sa Deputy Ombudsman for the Visayas ang Piso-Piso campaign sa Dakbayan sa Sugbo alang sa pagdawat sa hinabang sa pagtukod pagbalik sa Cebu City Medical Center. Matud sa Ombudsman for the Visayas, nagkinahanglan ang syudad og permit gikan sa DSWD. King Perez, Suginlimi. Kasi maging illegal yan eh. Oh, kaya yan ina-account, may batas talaga diyan. Kini ang sugyot ni Deputy Ombudsman for the Visayas Pelagio Apostol sa lakang sa lokal nga kagamhanan sa syudad sa Sugbo na may pahigayon sa kaugalingong solicitation drive alang sa pagtukod sa bagong Cebu City Medical Center. Gipanguluhan mismo ni Cebu City Mayor Michael Rama ang Piso Mo Hospital Ko campaign. Matod ni Apostol, dunay balaod nga nagmando nga nanginahanglan og permit sa DSWD kon mag-solicit ang usa ka local government unit. Gikinahanglan sab nga dunay resibo ang matag donasyon ug i-report ngadto sa DSWD. Kaya ngayon, marami na susolicit na fly by night. 'Di ba? Kung hindi mo i-regulate yan, ipupunta ta na sa account niya. Tungod kay sinsilyo lang ang kasagaran sa mga donations, gisugyot ni Apostol nga magbutang og administrative officer matag drop-off point. Siguro per galon dapat yan, may dapat mayroong ano yan, may seal yan para pag bukas niyan, lalagyan ng resibo. Si Vice Mayor Edgar Labella mipadayag nga ang gihimo sa mayor pagtubag lang sa hangyo gikan sa pribadong sektor aron sab matabangan ang nagubang City Hospital. Gipadayag ni Labella nga wala sila problema kon ugaling i-require sa ombudsman nga pakuhaon og permit gikan sa DSWD. And after all, this has to be accounted because the mayor is very well aware that even if this come from private resources, these are imbued with public character and become a public funds. Sa pagkakaron, wala pa'y reklamo nga nadawat ang Ombudsman of the Visayas batok sa Piso Mo Hospital Ko campaign alang sa pagtukod sa bagong CCMC. Hinungdan nga gitambagan na daan sa maong buhatan ang lokal nga kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo nga mutuman sa mga gilagdang pamaagi sa saktong pagpahigayon sa maong kampanya. King Perez, News 5. Nahupay sa pipila ka oras ang kaguol sa mga biktima sa bagyo atol sa fight ni Manny Pacquiao batok ni Brandon Rios kagahapon. Nagmingaw ang kadalanan sa Sugbo. Apan sud sa evacuation centers, way hugyaw, way undang ang hugyaw sa mga bakwit nga mitan-aw sa away. Leslie Caminade Bisil, Sugin Limi. Ingon ini kabibo ang Tinago Evacuation Center atol sa away sa pambansang kamao Manny Pacman Pacquiao ug yung Mexican-American nga si Brandon Rios kagahapon nga gipahigayon didto sa Cocktail Arena sa Venetian Hotel and Casino sa Macau, China. Nakalimtan sa makadiyot sa mga biktima sa Bagyong Yolanda ang ilang pait na kasinatian. Si Nanay Rosalinda wa makapugong og nakalukso sa kadaugan ni Pacman. Samtang wala usab malikayin ni Nanay Norma nga makapatulo sa iyang mga luha diyang gideklarar na nga daog si Manny. Kaya nga, idol ko siya kahit noong pa man. Kaya nga gusto ko manalo talaga siya para niya matulungan ang Leyte at Tacloban. Yun naman, yun ang sabi niya. Kaya sana naman, paanan ni nila, tulungan niya. Kahit was out ang bahay namin, wala kaming bahay ngayon. Pasalamat ako kasi before ang laban niya, sabi niya nga, ang laban niya ay para sa mga taga Leyte at Samar na nasalanta ng Yolanda. So I hope na isa ako sa matulungan niya. Samtang si Tatay Rodrigo nga usa ka simanang nagpuyo sa mong evacuation center, mapasalamaton usab sa nakabot nga kadaugan ni Pacquiao. Giingong wa niya damha nga mudaog si Pacquiao apan iya gyud nga giampo nga makadaog kini. Anong masabi niyo, anong sabi niyo tayo? Nalo si Pacquiao. Ha? Mabuti na lang nanalo ya. Wala kung ang kalibutan naman nanalo ya, di mo kumaram. Ano? Oo, Ano? bibigyan niya ng pera. Yung naanuhan na kay Yolanda. Oh, sana mabigyan kayo. Oo. Sana ba, ay, kahit hindi ako mabigyan, lahat ng tao nabibigyan niya. Yun ang ano ko. Kaya siyempre, pag maraming pera na yan. Siyempre, nakakatulong yan mga Pilipino. Yun, yung ibig sabihin ko lang. Kada piti ni Pacman ngadto kang Rios, ang sagit sab sa katawhan ang imong madunggan. Kung dunay nalingaw, duna say giduka taliwala sa duwa nga nagpaabot lang kung unsay resulta. Sa wala pa ang duwa ni Pacquiao, hinay-hinay sab nga namingaw ang kadalanan sa dakbayan sa Sugbo. Nadaog ni Pacquiao ang WBO International Welterweight title, pinaagi sa unanimous decision pagkahuman sa ikadusi nga round. Leslie Caminade Vestil, News 5. Nagpunsisok sa sabungan sa lungsod sa Sagbayan, Bohol ang mga nananaw sa away nilang Manny Pacquiao ug Brandon Rios. Ang maong sabungan, mao ray dunay pay-per-view sa maong gapit. Chinky Baguio, Sugin Limi. Gamit kining generator set og cable, nahuna-hunaan sa tag-iya sa maong sabungan nga magpasalida og boxing aron malingaw ang publiko gikan sa nasinapi nga trauma gumikan sa linog nga migo sa Bohol niadtong Oktubre 15. Sa kantidad nga 25 pesos matag tawo, gidumog ang maong sabungan sa mga fans ni Pacman. Gani ang uban kanila, nagdapa og mga manok ug papari. Ang mga tao gusto gyud mo tan-aw aron pagwa pod sa ilahang mga guol, mga trauma sa linog nga naingabot ato Oktubre 15. Sa matag igo sa kumo ni Pacquiao ngadto kang Rios, mulanog ang sagit sa kalipay sa mga nananaw. Lakip sa mitanaw og nalipay sa kadaugan ni Pacquiao mao si Vincent nga lumadsab nga taga General Santos City. Nang hinaot kini nga unta tumano ni Pacman ang iyang saad pagtabang sa mga nabiktima sa bagyong Yolanda. Ah, lipay kayo kay sa iyang gisulti nga mohatag mo siya ginabang sa ato ang mga biktima sa bagyo. Mao na nga lipay pud mi nga daog siya. Kay comeback man po na niya nga modaog siya. Jinky Barrio, News 5. Ug mao kadto ang naglangkob sa atong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw, Lunes, Nobyembre 25, tuig 2013. 30 ka adlaw na lang sa dili pang Pasko. Kini si Frank Malilong Jr. Mga istorya nga di lang kutob sa paghatod sa impormasyon. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Tungod kay labaw pa sa balita, Aksyon!